anniversary na mo karon na day surprise akong bana sa ako unsa ka ani? Na surprise daw akong bana. Amo ni. Okay, salamat. Thank you. Pili anniversary na mo ron. Salamat Anniversary. Oh. Wow, ka-sweet akong bana. Ipalitan ko flower. Ipalitan, yatagan yung flower sa kubada, oh. Ay, Anniversary na bibig. Oh. Sana all na flower. Hello. Atong ibutang diri sa altar, kadiyot kay samtang nag duty ta to sa ibutang diri. Ingani sa dagway ang inspired nyo nga nakarawat sa buwak nga parehara jud ni color red. Ato ipakita tan-awan ninyo para makita ninyo ba nga dili pa layos. So inganing dagway di ba. Kani siyang flower tingob na ni anniversary hangtod birthday. Flower. Yes, gatag ni Papa. Hala. Hala. Happy flower. Happy anniversary. Thank you. Wow, na ako'y surprise. Thank you. Tumas ako sa flower. Happy anniversary, Papa. Tumas ako sa flower. Kisa. Ato na to. Ato ta manihapon dito sa kuan. Hotel. Magpalitag siumay, barbecue. Atong dalong dito ang pagkaon. Ay, Sky? Nice. Thank you, Papa. Nice kayo. Nagdada ako dito. Perting layo kalay sa akong gikuanan. Ha? Papa. Asa ko na ba ang flower, be? Nice kayo. Nice. Gi-deliver na dito, Sky. Very good. It is purple. Gi-surprise ko ni Papa, Sky. Kuan na ni kay purple man. Sige, good. Imo na, good na. Wala ni hatag ni mo flowers kay. Ganan kay nag-birthday ni mo, hatagan kag flower? Yes. Hala, ganan. Mama. Ayaw, di lang ibutang. Nama, laya na na. Malaya naman sad ni kay wala man ni yuta. Huy, ayaw, kay para, dugay man na malaya, kay naman na sila ibutang, ana. Nabot na mi, yan, human na mi kaon, wala ko kag video. Nakadala jud kog food no, ang akong plano mao jud ang natuman. So dili ko makaingon yung kompleto ni kay kulang man jud mi. Ang nadala na ko nga food, pansit, siumay nga gipangita ni Piling, unya barbecue. So mawala na simple ra kayo nga celebration, unya happy kay sa nga tanan. So nakapundok jud mi. Kompleto ang apo ni Mama Liling. Kinso. Ma, sweeter. She got flowers. Just like most of the wine, the longer the fermentation, the better the taste. Once it gets too hot, it turns into vinegar, they say. Where did you learn that from? Kaya sa tigina mo. You gotta put it in a... Is it for real or you're just like... Sugod na tag-picture kaning mga gagmayng tao kay lisod kayo sila file no, lisod pondokon kana jud isa nga kiat kina bang murag kiti-kiti dili mabutang. Okay na ni mga dago kay palingkuron ni mong lingkod man jud sila. Kaon na diyan. Ini balik nila sa US
Nakbayay na ni sila lagyo pa man ay mura naman ni sila kahoy nga gipalingkod lang nya dili man. Basta nag-adjust pa sila. Kanang kamay nga lalaki kana lihok gyud na siya. Mo ni atong i-adjust kung sao ni nato ron. Ay, na-happy siya kay duha na iyang ball. Oh, so you're gonna play the same app? No, you can't play on the same computer. Tao na di dyan. Oh, okay. Sky!